What's up guys and welcome to my YouTube channel. May unboxing for today's video from Saudi Arabia. May nagpadala sa ato guys. Isa ka nagpadala sa ato? Ay, tot, aglang mula-mo ron, nagika na siyang mamalidlin. Dili na siya dili na siya pink na as in katong panglaban sa mga cancer ha. Kay mo ba ni cancer na color. So, ang atong i-unbox is galing din sa Saudi Arabia sa tinuod na istorya. Ay, patonto sa Saudi, sa Manila ron na. Sa baag mo. Wala na daghan langan ato na ni Abrian, samo kaayo. Dapat pa mga hatag kandidato di na makasapundad to. Di katagaan sa imong mamalinlin. Ito kay sunod ani. Cat. Malinlin, Tapos ang sunod kay BBM. Maria Linda. Tayo, ang sunod din kay BBM. Dili, baby. Pagila. Tagaan ka. May pa-unboxing tayo ha. It's a prank. It's a prank. Wala na. Ako, sa pinag-unboxing yun. Murag sabi na. Gamitin yung ipon mo. Yawag. Pagsuda na yun. Gamitin yung ipon mo. Ay, para sa gunting na. Yan. Anong sabi siya? Yung gani. Dumaura na. Sa kanako, sa kaboxing, mura rin sulod. Dumaura na, guys. Hala! Sarap din siya. Saan mo na siya? Nice kayo do. Nana, Tiyan naman siya yun. gown din siya na yung gown. Ano sa mani parang paroji? Mga ko po na yun. Gown siya, gown. Go. Monteri Taas wala. kaya nagsadaki siya na gown tito. Kaya ana-ana ang marami ito ka ng kapay-tapay sa isda. Oo na lang, ginayaong nga gawin na mag-iikot ba? Yawa, si Pangarot. Ay, ka ng box dana na. Ano ng box eh? Sige. Napa na box. Ay, napa na bilin. It's a pitaka lagi, pitaka pa yun. Ay, Saka sudan eh. ay, umilat. Wow! Salubal Ala, ang gundo. Oh. Pero umribid Galing sa Saudi. Say pasabot ani ng Arabic. Okay ko kabalo. Pagtur po nag-agtutug Arabic, o pagkabalod sa meaning ay na Arabic. Tumalok ko yun, stari ka. Oh, muna siya guys. Itong tanaana out of the box. Yeah, stari ka. Nay ring. Oh my god, nay marble ring. Pangkontra sa buyag. Pagkontra sa baboy. Perfect kesan. Dapat gay gold. Matsada ang gold oh. Murag naka sa Singapore. Yan. Lion. Lion. Lion lini. Lion ring. Tapos ang maka-highlight sa tanan guys, ang 24 karat na Tsaka yawa, 24 karat sa magic. Kanta 24 na rin. karat na alahas. My god. Necklace. Badato na ko. Ma-hold up na ko ani. Pila ka adlaw mo lubad. Just lang ko ito matulis ko sa gawas. So, that's all guys. Quick unboxing lang. Napaisa ko. Di na magmarites. Morat ko.